be, push be, palulong diri sa ko ah. Kitty! Wow, hado na ni mo bike ay. Dalira kay ka ng kabalo ba? Alam na tihod mong ko tawag ate ha? Hado ni baby. Uy, bata pa kayo ba? Kabalo na. Tuko dia! Be, parang mo doon ko, be. Ayaw ko na dako kayo ka, nabukat kayo ka, naguba ni. Stop ni mo, be, uy. Amo mi, si Liam mi. Out na kayo mi, tanawa. Dali ang nakabalo buta ay. Makabalo na dyan siya ato nagipidal de. Gani, itong magpalitan na nagbike sunod ma. Oh, sige, sige. Out na bata ay. Ate! Tara, tindot kayo ah! Kasi Leon, naiyahang dulaan. O ani, wala pa dyan. Tiga ka blue ito. Ma, kaya ni ma, ay, kanusa pa man tumaabot ako. Gi-order na dyan to ni ma. Ha? Ang sa man? Asa may girder? Naunsa naman ni si mama, nagpakaikahoy naman noon. Ang unsa gani kay wala ko kabalo. O sa di ay. Katong ako pa, o kay Lia. Push bike. Ako katong sapatos nga nailigid. Ay, skates. Wala pati oy kay wala pa baya bilabul ato. Oo, wala pa dyan available ti ay kay. So kayo-kayan gani. Kapila may balik-balik dito. Wala pa gid oy. Turturot daw. Ay ate, ayaw na lang skate siguro ate kay lisod man kayo na. Isa pa delikado kay nate ay mabalian pa noong kaana. Ay, sama na sila. Dili, lagi. Mag-practice man ko ba? Ah, bisan pag mag-practice ka kay wa may available unsa man nato na. Nangita bitaw ming mama. Ma, orderin na lang ko sa TikTok na bina. Lagi na dito. Maganin na kapalit akong classmate. Sige, sige, mag-order lagi ta. Uy, na lang pag-uli na to. Bantay sa mong manghudiha account. Kaya basig madusmo na. Nagbanong isa diri ako. Happy pa kaayo. Dapo kayo ako dulaan ate, wala kayo mo ha? Gara po do. Sa likinan na iya ha. Awa, kumabot to akong skate. Suya, juga. Pangit pa na mo ha, tawag ka na ako akay. Usog tagan tawa ha? Ah? Pasikat oh. Tawa na! Kusog kainay ato. Awa, kumabot to akong skates. Absan, juta ka. Ngayon, tama skates. Gara, judo. Luya po siyang ate, nagpupukod lang yung taon. Hinay lang ba kayo madakla ko? Mi, wala sa luton mo gihatag ang dulaan ni Lia, kaya tanawa yung ate o, nagpupukod ra. Alangan, ako man ang gitabuan. Nakitaan man jud niya. Luoy kayong ate o, isabay lang tatunin mo gatag ilang dulaan, kaya para di manilos. Ito pud no. Di ba sa guti? Ha? Ha? Di ba? Taro nga ba? Laang lagi ko ari to akaw kay hatag to ka ate. Ate, dyan siya eh. Sisi, kikuhan saan ako ha? Lang, paghinay mo ha. Wala na nga dyan di ay. Wow! Ate, ay, napa dyan, secret-secret. Ana man na. Sige sige tagoy kay tawagon ako sa Tiana ha. Tiana, lisa god. Ha, sama? Ay sa kadali. Ay hatag si Papa sa imo ha ba. Sige na, di hatag na. Ate, ha? Sana. Hala, akong skates! Ah, Thank you, ma! Welcome, Tin. Bubuha ni po, ay. Itong pa dyan. gani, kabalong ko kay ganahan kag black. Gani. Mama po, tik-o-tik to yun. Naano gani? Kay bugo na kasi bibi,
Sus, lipaya sa mga anak. Ay, Doon ni Tuto. Iya, ito ra. Lia! Awa, Lia! Nana ko skates! Look, nanaskits ka, Ate Boy. Awa, Bin. Indus din akong skates karon, ha? Oh! kasi pinibigiti ka masuko na aron. Ano ka na muna? Sige mo, nasuko na na. Gusto ko skates. Na tanawa na isa ma, impas bungkag kita karon. Iya, dili lang masuko iya ha. Kay, paano lang yung mga push bike? Dili man pwede pang BBB. Di ko alin bike. Gusto ko skates. Na tanawa na ron, tawa na ma. Mana, din na po na nagbigan Talo.